It's the most wonderful time of the year. Nagsiga-siga, makalingaw sa mata, ug siguradong maka-selfie gyud ka. Telling you be of good cheer. Kini mao ang Christmas lights. Usa kini sa pabulosong pamaagi aron mabutangan og glass ang atong modernong selebrasyon karong Yuletide season. Oh, the most wonderful time of the year. Gikan sa mangitngit nga pananawon, siguradong makaabot ka sa imong padulngan kung ikaw musubay sa Lumina Walkway of Lights. Gila nga brightest and longest lighted indoor corridor in the Philippines, nahimutang kini sa second floor sa Resorts World Manila. Usa kini ka 110-meter pedestrian walkway nga nagkonektar sa Maxims Hotel ug Newport Mall. Aduna kini strings nga gibutangan og 100,000 light bulbs sa gitas-on nga 10 kilometers diin giporma kinig tunnel nga perfect pang selfie, wifis, goofies ug OOTDs. Gani, sure kaayo nga Instagram worthy. Kasama una ta mahidangat dinhi sa Davao, muhapit sa taas sa gigantic Christmas tree sa Tagum City. Sa gitas-on nga 174.5 feet nga susama kahabog sa 17-story building, daw sama kini sa puno ang 10-layer Christmas tree sa nagasayaw nga 5,000 LED multicolored lights ug mga lanterns, sigurado kaayong imong masinatian ang puno sa diwa nga kapaskuhan. Gipildi raw sab nilang ilang last year's record nga 174.5 feet, din gideklara kini isip tallest Christmas tree in the Philippines. Magsugod og hatag og kahayag ang gigantic Christmas tree alas 6 sa gabi hangtod alas 12 sa kadlawon sa New City Hall grounds, Tagum City. Wala man tuod dinhi sa tuwa ang tallest Christmas tree, apan bawi kaayo gumikan sa exaggerated decorations nga puno og candy canes ang Davao City Hall. Karong tuiga, Candyland ang tema sa lokal nga panggamhanan. Dinhi mong makita ang managlahi nga colors sa lollipops nga attractive kaayo ilabi na sa mga chikiting. Gawas sa Christmas lights nga nakapalibot sa tibok lugar dinhi sa San Pedro Street, aduna usab kitay kaugalingong version sa Christmas tree nga gama sa 40 feet tall nga bakal nga gidisenyuhan og klase-klaseng native Christmas balls. Ilado sa bang Davao sa iyang People's Park. Diin karong Pasko, napuno kini og mga neon-colored lights ug ang pinakabag-ong dancing pathway sa paboritong suruyanan sa mga ordinaryong taga Davao ug mga bisita. Speaking of siga, magpaulahi ba ang nagasupply og kuryente? Syempre, agaw pansin kaayo ang dekorasyon sa Davao Light and Power Company sa may Ponciano Street ning syudad. Tinugayod nga makalingi ka sa dalan nga gipuno sa tumang kahayag sa ilang version sa Christmas tree nga gama sa klase-klaseng colors sa Christmas lights. Dinhi usab sa Davao, swerte kaayo ang katawhan. Gumikan kay giablihan ni Miss Frances Kilban, usa ka businesswoman, ang iyang Christmas mansion sa Roseville Subdivision, Mamay Road, Davao City. Tuyuunon man og adunay entrance fee, ginadagsa gyapon kini sa katawhan tungod sa ka-attractive niini. Sulit og fascinating Christmas collections ug decorations. Sa pagbisita nimo kada kwarto, makahinumdum gid ka sa imong childhood, diin sagad nagahulat kang Santa og sa iyang trademark nga ho ho ho. Dili duha, dili lima ug ilabi na dili na pulo ka Christmas tree ang imong makita, kundi 30. Oo, 30 ka mga higanteng Christmas trees ang anaa sa maong lugar. Usa sa main attraction dinhi mao ang miniature Snowy Christmas Village nga mo kantidad lamang og 500,000 pesos. Wow! Makasmile og makapicture gud ka sa mga galihok nga mechanical toys ug gatuyok-tuyok nga train. Dili man susama kadako sa Christmas Mansion sa Roseville. Puno man sad og gasig-gasigang dekorasyon ang usa ka special attraction dinhi sa may Villa Carina, Barangay Balyok ning syudad. Makita nimo ang mga neon light standee nga pormang Santa Claus. Santa nga naa sa sleigh, snowman, snowflakes, mga parol nga pormang bituon nga adunay bells,
mga anghel, ug ang modernong Belen sa taas nga bahin sa entrance sa maong balay. Bisan pag gisugo lang ka mo palit og toyo ug suka sa imong ginikanan, makahapit gyud kaning balay gumikan sa kaanindot niini. Samtang sulod sa usa ka iladong mall dinhi sa Davao, dili lang nimo makita kundi ma-feel pagyud physically ang kapaskuhan tungod ni ining ice skating activity. Sa Adventure on Ice, daghan kang makita nga makalingaw bisan ug ikaw lang nagtan-aw. Adunay best in hawid, best in support system, best in feel the moment, ug happy-go-lucky nga maski kapila na tumba, happy lang gihapon. Kaniadto pang November 9 nagsugod kining atraksyon maong ayaw gayud sayangi ang panahon. Gumikan matapos na baya kini karong January 16. Ayaw katingala kung nganong nag-ice sulod sa mall. Tungod kini sa compressor machine nga nagapagahi sa di magunitang katugnaw sa tubig. Mas mamahimong Merry gayud ang imong Christmas kung ikaw makalaag sa managkalahi nga selfie-worthy ug Instagrammable nga mga atraksyon dili lang sa Davao kundi sa tibuok nasod. Dala ang imong entero pamilya ug mga barkada aron sulit ang inyong modernong selebrasyon karong Techno Pasko 2017. Alang sa Arman Christmas Special 2017, Radyo Man Jason, Ami Sala, Tatak, RMN.